Now, gusto ko hatagan og pamahayag ang isa nga pod ka issue, no. Daghan sa komentaryo, no, bisan sa uban nga mga naga-post regarding sa pagtuo Roman Catholic nga i-search lagi daw ang history kinsa ang founder sa Roman Catholic Church. Now, kung tinuod mo adto ka sa encyclopedia o sa Google ba, no, mugawas gyud nga the Catholic Church is founded by Jesus Christ according to tradition or sacred tradition. So historically, according to tradition lang ang claim nga ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ, no? Dili nato siya ma-trace back ngadto kang Jesus Christ, much more ngadto sa mga disciples nga naman. Walay connection ang Roman Catholic Church ngadto sa early Christians gawas sa Roman Empire nga misakop sa Israel ug mao'y nang luto sa early Christians. Gani kahinumduman nga si Jesus Christ was crucified under the authority of the Roman Empire. It was the Roman Empire nga nangluto sa early Christians, sa early disciples ni Jesus. Mo bitaw nang naay Coliseum sa Rome, no? Diha tawo nag-antos, no? Ang katong masakpan nga mga Kristohanon ni adtong early nga mga panahon. Ay giingon nga kung magpresentar ka og information nga half truth, wala nay kalainan sa butbut og gitawag og bakat. Mga higalang megsoon, tagaan ta nagreaksyon ning ato ang amigo. Actually gipasa rin na sa ko ang video. Anya pagkahuman kinahanglan tan-aw na to or gusto sa nagpasa nga tan-awon ang tawag ining information. So taon ang information nga gipresent niining ato ang gitawag og amigo. Wala ko masayop, member ni sa gitawag og Seventh Adventist. Wala ko masayop ha. Wala ko masayop. So ingon pa niya, dili daw kuno tinuod ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo. Ngano man kay wa day koneksyon ang Iglesia Katolika sa gitawag og kang Kristo kun dili dito daw na develop sa Roman Empire or gikan sa Roman Empire. So naa siya mga gipang present nga history kuno ingon pa niya unya pagkahuman iyahang gitakil ang mga butang mga gisulod niya yung una information nga sa kuang observation wala siya nagbase sa kasaysayan. Nasa gibasihan pero iyahang gipudyot-pudyot niya gisulod niya ang iyahang kaugalingong panguna or nakopya niya nga mga argumento mga information nga siguro gikan rapod sa iyahang gitawag og mga pastoy. So na ako'y nakita nga 7 ka argumento nga kinahanglan tubagon. Pinakauna kining iyang giingon nga basta mabasa daw kuno ka og tawag ining mga libro sa kasaysayan, mabasa daw even sa Google according to tradition. So iya lang gimaliit ang maong gitawag og tradisyon. Siguro ang atong amigo wa siguro siya nahibaw kung unsay meaning anang word nga tradisyon. So kung may tradisyon manggod gikan sa pulo nga tradere, buti pasabot ana handed down, buti pasabot gipasa-pasa. So kung mingon tag tradisyon, it is a thing, it is a teaching or practices handed down from one generation to another generation. So, kung naay mga pulong, kung naay mga gibuhat, or naay mga pagtulunan, nga gipasa-pasa, gikan sa usa ka henerasyon, ngadto sa laing henerasyon, gitawag na siyang tradisyon. So, karon na may mga information nga mga, for example, Google, according to tradition. So, unsa man ang klase nga tradisyon? Ito sa human tradition ba, or tawag ining sacred tradition? Nga naman, kaya dako magod kalainan ng sacred tradition o human tradition. Kaya ang human tradition mugna lang sa experience, mugna lang sa una-una or fiction or legends sa usa ka community or sa usa ka gitawag og tawo nga nagpasa-pasa niya ng maong information. Apan kumingon ta og sacred tradition, buti pasabot usa ka na ka information or usa ka na ka butang o usa ka na ka teaching nga gipasa-pasa from the sacred institution. Unsa man lang or kinsa man na nga sacred institution. Siyempre, ang Ginoong Jesucristo ang iyahang gitawag og mga apostol. Muna kung magbasa ka sa kasaysayan gumingon from the sacred tradition or from tradition nya capital letter T, that is refer sa sacred tradition nga gikan mismo sa mga apostol.
So kung naay mga historians maingon nga gikan sa tradisyon or according sa tradisyon, sumala sa tradisyon, buti pasabot kana nga information na dawat from the apostles mismo. Ana ba? Dili kay tawag ini magbuot-buot naghatag og information nga di mao. Di ba? Number 2 point sa iyahang first argument mga sir og tawag ining mga mami. Unya nga wala ko nagsunod sa Katolika kay ang Roman Empire man kani adto ang nanglutos kay ang Roman Empire man kani adto ang misakop sa tawag ining Israel at that time. Actually dili ko mosupak ana ngano man kay pag-abot ni Ginoong Jesucristo ang conquering tawag ining empire at that time ang Roman Empire. Kung wala ko masayop tawag ining 100 years before Christ 100 years before Christ tawag ining Roman Empire na ang nagunit sa tibuok tawag ining apil ang eastern part nga kining Israel. So Roman Empire na pag-abot ni Ginoong Jesucristo naa na ang Romanong Imperyo. Ingon pa sa itong higala nga, nanlutos daw ang Roman Empire. Ano sa di sila nanlutos? Ano sa nagsugod nga nanglutos ang Roman Empire? Muna niya gisulti. Half truth. Nga naman kay ang unang milutos sa mga apostol kang Ginoong Jesucristo dili ang Roman Empire. Ang unang milutos ang mga Hudyo mismo. Pero nga lagi gipatay lagi si Kristo sa Roman Empire lagi. Roman Empire lagi nagpatay. Kay at that time, ang Israel at that time, wala sila'y power, wala sila'y authority to execute capital punishment. Kay again, anang panahon na, conquered sila sa Roman Empire. Gitanggalan sila og authority at that time. So, buot ipasabot, ang naay authority to execute capital punishment, dili ang Jewish tawag ining religion, kung dili ang Roman Empire. So mao na ang ni-execute kang Ginoong Jesucristo dili ang mga Hudyo, kung dili ang Roman Empire kay again sila ang naay authority at that time to execute capital punishment. No, di ba? Basahan ng tibuok gospel. Ingon wa may katungod nga mo patay. Ngano man kay gitanggalan sila sa Roman Empire at that time. Gitanggalan sila anak nga authority. Oh. Di ba? Tanawan ng tawag ini nga mga balaod sa Israel kani up to before the Roman Empire naman sila authority to execute capital punishment. Batuan bitaw pag dili ka magsunod sa aning papare, batuan ka hangtod ka mamatay. Gets ninyo? Gets nimo migo? Ana ba? So ang unang milutos kang Kristo dili ang Roman Empire. Siya ni execute kay at that time siya man ang authority. Pero ang unang milutos ang mga Hudyo. Kinsa man ang unang mihukom nga patyon si Kristo? Mga Hudyo, mga Sabadista. Karon, after namatay og nabanhaw si Ginoong Jesucristo, kinsa man ang unang mihimo og local persecutions against Christians? Roman Empire? No. Ang unang milutos mga Hudyo gihapon. 5 years after, mga around 37 AD, mabitaw si San Pablo at that time na convert. Nga naman kay siya ang nangulo sa pagpangluto sa gitawag og mga Kristiyano anak nga panahon. Mabitaw nga nagkatibulaag ang mga Kristiyano at that time. Nagkatibulag sila from Jerusalem ni abot og Antioquia to Asia Minor, Corinto to Rome. Nga naman kay giluto sila. Pipila lang ka apostol ang nabilin dito sa tawag ining Jerusalem. Kay ang unang milutos nila ang mga Hudyo mismo. Anos aman nahitabo nga nagsugod og pagpanglutos ang mga Romano, katong ang Roman Empire kani adto. Nang luto sila, nagsugod sa panahon ni Emperor Nero. Ano sa man nahitabo si Emperor Nero nga nanluto siya katong Great Fire of Rome in between sa 60 to 67 AD. Di ba? So, pati layuan na, 30 years na. Nagkinabuhi ang mga Kristiyano at that time. Wala pa jail persecution nahitabo. Nga naman, kiway pakialam ang mga Romano sa gitawag og Kristyanismo at that time. Nahimo lang nga naa sila pakialam tungod kay nadungog ang pangalan sa mga Kristiyano at that time kay daghang mga Romano, daghang gitawag og mga pagano na convert sa pag-Kristiyano at that time, and nakita nila nga nagkadako ang Kristiyano anak nga panahon. Liman kag not less than 200,000 sila at the end of first century. 200,000 Christians. Second century himo silang 500 to 1 million Christians. So, nakita nila nga nagkadako. And
Tungod sa galgar sa gitawag og mga Hudyo, giisip silang mga rebelde tungod kay nag-create sa ilahang kaugalingong hari na ilang giproclaim sa Kristo. Mo na nga nakita ni Nero nga oy nagkadako man ng siktaha. Unya tungod sa iyang kabuang, gusto niyang instead of Roman Empire himuon niyang Neronian Empire, gisunog niyang Rome. Ang capital atong tawag ining Roma. Karon kay nasugo naman ang mga tao gusto man sa patyon. So ang nahitabo instead of iyang akuhon ang maong responsibilidad katong iyang pagsunog na nakatambag niya nga konsul niya nga niingon nga Your Excellency, Your Majesty, kanang imong kanang gihimo nimo nga pagsunog ipasangil na sa mga Kristiyano. So dito nagsugod ang first general persecution. Muna nga di pa takagyawit lagi. Di pa takagyawit ba kay the more nga i-present nimo ang history, sa gula nimong story, mahimo kang katawanan sa publiko. So napako second argument anak mga sir ug mga ma'am ha. Katong tubagong para tong second argument niya hulatan ninyo mga sir. So di tinuod mga sir ug mga ma'am nga moingon sila nga tawag ining nang lutos ang Roman Empire same as Roman Catholic, no. Mali kay ang gilutos sa Roman Empire at that time mga Romano Katoliko. Og witness ana ang history kanang first 5 popes Peter, Linus, Anacletus, Clemente and Evaristus. Gipang-ihaw na ana nga panahon puro na Santo Papa or obispo sa Roma at that time. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.